From Europe to Cebu, sidewalk vending with love ang sugilanon sa usa ka 54 anyos nga Belgian national ug usa ka 50 anyos nga Cebuanang kanhi OFW kinsa namaligya karon og tubig daplin sa dalan. Sayranta ang ilang istorya sa report ni Alan Domingo. Sama sa kainit sa panahon ang gugmang gibati ni Philip Siersma, Belgian national ngadto sa Cebuanang hinigugma nga si Elsie Emboscado. Sa kaharuhay siya ang kinabuhi sa Europe, mas gipili niya nga masinati ang matang sa kinabuhi ni Elsie sa pagpamaligya og tubig daplin sa karsada. Makadapit yun sa pagtagad ang ilang sitwasyon kay si Philip ang magtulod sa ilang kariton samtang ubanan siya ni Elsie. Musa ka tuig na si Philip nga naa sa kiliran ni Elsie sa Cebu ug mato niya daghan siya og na-realize sa matang sa kinabuhi nga wa niya masinati sa Belgium. Apan dinhi niya namatud-an nga dili ang sapi ang giapas ni Elsie kaniya sukwahi sa ubang babae nga iyahang gikaila. Taod-taod na sila nagkaila sa dating app, diin dito nagtrabaho si Elsie sa Hong Kong apan nakadesisyon sila nga magkita dinhi sa Cebu. Wa magdahom si Elsie nga tinud-on ni Philip ang pagbisita niini sa Cebu. There was something that connected us, and that's the most beautiful thing that you can find in someone. So is this really a true love for her? I suppose yes, because before when I chatted with other girls, they had never time. Vending on the street is absolutely forbidden. We cannot do that. So for me, this is something special to do. And it's a cheap way of earning money actually. Butan. First time mo nang nakig-chat ko niya kay butan siya, dili siya pareha ng uban nga mga foreigner nga. Pero meron ninyong chatting, mga bastos, siya dili. Mahigugmaon. Kuan siya kanang palangga ko niya pero usahay dili man gud pareha nga to ang mood no usahay sa puton siya. So normal gina. Normal pero dili na nako bali-balihon. Buwag na sa bana si Elsie sulod sa 15 ka tuig diin aduna sila tulo ka mga anak. Nagpaabot na lang siya sa annulment alang sa tinguha nga magpakasal sa langyaw nga hinigugma. Samtang plano ni Philip nga magtukod og panginabuhi alang sa iyang hinigugma diin ipatilaw nini ug sa mga Subuanon ang specialty sa Belgium din hilig matud pa siya og luto-luto. Sulod sa ilang panag-uban, dili malikayan matud pa nga mutumaw ang problema apan ang mahagit sa kinabuhi maoy nakapalig-on sa ilang gugma. Keep loving you. No, she will do that nonetheless. Just believe in the future, that's all. Keep loving me. Yeah, of course. And then we keep selling our small business, water. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.